Mga igsoon nga ana karon silang tagsa-tagsa ka panimalay sa tanan nga nagtan-aw kanato nini itong live nga pamalandong, sa tanan nga akong mga amigog amiga ug sa tanan nga diin kining atong live nga pagpamalandong miabot. Akong panghinaot nga na kamo naa sa mayong panglawas niya kata sa Lunes Santo. Importante kayo kini nga pamalandong o hinaut unta nga ato pagayod nga mahatagan og lawom nga pamalandong ang Semana Santa. Nining Lunes Santo ato karong kutloon ang Ebanghelyo sumala ni San Juan. Unom kaadlaw sa wala pa ang pangilin sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Betania, din magpuyo si Lazaro, ang gibanhaw ni Jesus. Naghikay silag panihapon alang kaniya o si Marta mao'y nagsilbi samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Jesus. Unya si Maria mikuhag tunga sa kilong pahumot nga mahal kaayo nga hinimo gikan sa mga lunsay nga nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kaamyon sa pahumot. Unya usa sa mga tinunan ni Jesus, si Judas Iscariote, ang magbudhi kaniya miingon nganong wala man hinuon ibaligya kining pahumot og 3 ka denaryo aron na ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus, kundi dili tungod kay kawatan siya. Siya manggod mao'y gipiyalan sa puntel nga sudlanan sa kwarta nga nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus miingon, pasagdi siya ug ayaw siya did-i nga itagana kini niya alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabus kanunay nga inyong ikauban, apan ako dili kanunay uban kaninyo. Sa laing bahin, usa ka dakong pundok sa mga Hudiyo nakabalita nga si Jesus didto sa Betania. Busa nangadto sila didto. Nangadto sila dili lamang tungod kang Jesus, kundi aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro, tungod kaniya daghan sa mga Hudiyo namiya sa ilang mga pangulo og mituo kang Jesus. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, niya kita sa Lunes Santo. Ato gyud kining pamalandungan tungod kay kagahapon mao ang panalangin sa mga lukay, ang pagsulod nga mahimayaon ni Jesus didto sa Jerusalem. Atong gihandom ang iyang pagsulod nga malipayon siya. Hibaw-i nga siya misulod aron pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Nagtuo ba mo nga primero gusto gyud si Jesus nga muadto sa Jerusalem? Sa iyang pagka-Dios nun, sa iyang pagka-Dios, sayod siya nga siya dunay mahitabo kaniya. Ug diha sa iyang pagkatawhanon, hadlok siya nga muadto sa Jerusalem. Apan miabot na ang takna ug maong miadto siya misulod sa Jerusalem, ang timaan sa pag-antos, ang timaan sa kamatayon. Ug dinhi gipadayon ang mao nga pamalandong nga malipayon ang pagsulod ni Jesus nga midawat sa maong kamatayon. Ug dinhi gipadayon na pud nato ang pamalandong nga si Jesus mibisita sa banay ni Marta, Lazaro ug Maria. Kana pang pagbisita nindot gyud kaayo na. Pero kanang pagbisita nindot gyud kay kana makasuporta man, makahatag man og alibyo sa atong mga kaguol. Kung dunay tawo nga magulanon, kung ang tao anaa sa kagulanan, unya imong bisitahan, imong istoryahan, daw ang imong pagbisita usa ka bintana din imong giabligan aron makagawas ang iyang mga kaguol, ang hanging dautan. Muna nga karon si Jesus bibisita sa iyang mga amigo, amiga. Sa ato pa di ay bisan nga atong Ginoo, doon na gyud ay friendship, kana bang gitawag og best friend forever.
Ikaw, hangtod karon ang nagyapon kay best friend forever. Kana bang gikan sa junior high school hangtod sa senior high school, amigo kayo mo, o gikan pa sa elementary. Unya nag-ilhanay gyapon mo, nagbisitahay gyapon mo. Kay di na gud sa panag-amiguhay, pag-amigahay, dili lang kana kining pamaagi nga kining human friendship, kundi doon na po na spiritual dimension. Kay kung doon na tayo amigog amiga, unya ato po siyang giyahan, ato siyang ingnon nga pare, murag sobra na kaayo ang imong pagtagad sa material nga pamaagi. Tingali pare, may po tingali nga ato pong hatagag pagtagad ang atong espiritual nga kinabuhi. Mao kini ang kaimportansya nga doon na kitay amigog amiga. Atong hibaluan nga si Jesus dunay amigog amiga, doon na siya particular, doon na siya friendship nga banay, mao ang banay ni Lazaro, banay ni Marta ug banay ni Maria. Unya sa pagsulod gyud niya sa panimalay nila, diha mikuha og tunga sa kilo nga pahumot si Maria. Kini usa kini ka pagpakita sa iyang pasalamat. Igsuon niya si Lazaro, ug si Lazaro gipabalik sa kinabuhi. Sa to pa di ay nalipay kaayo, ug tungod kay siya nakaangkon og panalangin, nagpasalamat siya. Kini kong pasalamat expression man kini sa sakripisyo. Kini kong pasalamat usa man kini ka pamaagi din atong gipakita nga kita miila nga dili gyud ay gikan kanato ang gahom, kundili importante gyud kaayo nga kita mo ila nga duna gyud ay mas gamhanan kanato. Ug si Maria mihimo sa pasalamat apan iyang gibubo ang pahumot nga nardo didto sa tiilan sa atong Ginoo, didto sa tiil sa atong Ginoo. Ug dili lang ana ang iyang gitrapo, mao pagyud ang iyang buhok aron iyang ipakita nga ang tibuok niya nga kinabuhi, ang tibuok niya nga pagkatao, pasalamat gayud ngadto sa Ginoo. Kining si Judas nga nagtan-aw, miingon nga pagkasayang ana, nganuman nga gibubo man lang kana sa tiil ni Hesus. Mamahimo unta kana nga ibaligya nga 3 ka gatos ka denaryo ug makatabang sa mga kabus. Apan si Juan, si San Juan ang usa ka nagsulat sa mong ebanghelyo, doon na dayo'y komentaryo nga giingon. Wala kini niya gisulti tungod kay iyag yun nga kinasing-kasing nga pagtanaw sa kabus, kundili aron iyang kawkawon ang kwarta nga makuha niya, kay naanad na siya sa pagkawkaw sa salapi, kay siya man ang nagdala sa puntil sa ilang grupo. Mao gyud dayon ni ang gisulti sa ebanghelyo. Pero ato kining itandi ang kinaiya ni Maria, ang kinaiya ni Maria ug ang kinaiya ni Judas. Si Maria mihalad siyang kaugalingon, kinatibuk-an, ug wala siya magpaabot nga duna siya makuha gikan ni Hesus. Ang iya pasalamat ra gyud. Ang iyang pagpasalamat kinasing-kasing, ug wala siya magpaabot nga tugbangan og paghatag nga butang nga sa iyang gihimo. Ikaw kanang kun mo pasalamat ka, nagpaabot pud ka nga kining tugbangan ang imong gihimo. Lunes Santo gudron, nagpasalamat ka sa Ginoo sa mga grasya nga iyang gihatag kanato. Mao kini ang ikaduhang ang diin siya mo dawat sa kamatayon. Mao kini ang ikaduhang adlaw din siya iyang hapmo, iyang dakson ang kamatayon aron ikaw ako mahatagan og kaluwasan. Unya sa nagpasalamat ka nining mahal nga adlaw. Unya duna kay gihimo aron ang imong pagpasalamat mamahimo gyud nga timaan sa imong paghinulsol. Sa ato pa di ay ato mang gikumparar ha ang ang concern ni Maria ug ang concern ni Judas. Si Maria nagpasalamat, gihatag ang tanan. Pero si Judas sa iyang pagpasalamat
usa dunay nagpaluyo nga pagka-traidor. Traidor man si Judas, kawatan pagyud. Sa ato pa di ay ang iya di ay pagpakasala, usa di ay kapamaagi, ang iya bang concern, usa di kapag pamaagi aron malingla ang tao. Ningon siya nga aron matabangan ang mga kabus. Pero usa kun to kalingla tungod kay iyang gisulti. Unya sa iyang pagsulti ni adto, ang iya pong hunahuna mao nga iya di ay kawaton, kawkawon ang kwarta nga naa sa puntil. Si Maria kinasing-kasing putli nga intensyon. Si Judas dunay intensyon, pero ang iyang concern mao nga duna pay kwarta nga maanha sa puntil ug iyang kawkawon. Mga igsuon, panahon kini diin kita mamalandong nini ikaduhang ang-ang sa pagpamalandong nato bahin sa pagdawat sa Ginoo sa kamatayon, ug kita mao ang recipient niini aron kita mamahimo nga gawasnon o mahilayo kita sa bungaw sa kamatayon dinha sa impyerno. Igsuon, ato gyud kining pamalandungan, ato gyud kining tagaan o pagtagad, kining ato karong ebanghelyo, diin duha gayud ka punto. Una, ang kabililhon sa mga amigo ug amiga. Ikaduha, ang lunsay nga intensyon ni Maria sa iyang paghalad sa pahumot. Unya, ang intensyon po ni Judas nga dili maayo tungod kay naghunahuna siya sa dautan nga pamaagi. Unya, ato yung hinumduman nga ang tanan gasa, bisan gali ang kamatayon, gasa para kanato aron kita anaay kaluwasan. Igsuon, hinaut-unta nga niining Semana Santa, ato yung hatagan og pamalandong, ang ato nga mga amigo ug amiga, pasalamat kita nga doon na kita'y amigo ug amiga. Pero ang nindot nga pamalandong mao kun amigo ug amiga, amigo ba gyud nimo ang atong Ginoo? Friendship ba gyud nato ang atong Ginoo? Kana bang BFF ba gyud nato ang atong Ginoo? Kung si Jesus best friend ba gyud nato? Kung si Jesus may bisita, ikaw nakabisita ba ikaw nga moadto sa simbahan aron lang pagpamalandong? Mo man gitawag nato og oras santa. Nakahimo ba kita niini? Na malandong ba kita? Samtang ikaw anaa sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay, pamalandongi kini. Og sa imong pagpamalandong, lingkod og tarong. Unya ayaw po paghuna-huna sa mga panghitabo diya sa panimalay, kundili hatagi bisan lang og 10 minutos nga namalandong ka og imong gidimdim ang imong pagkasuod sa atong Ginoo, ang imong friendship sa atong Ginoo. Ug hinumdumi pod kung nakapila ka nakapasalamat sa atong Ginoo sa mga panalangin ug unsang mga sakripisyo nga imong gihimo agi og pagpakita sa imong pasalamat sa Ginoo. Kinsa man gyud ang imong kinaiya nga gihuptan? Kinaiya ni Maria nga mihalad sa tinuoray, o kinaiya ni Judas nga gusto nga makadawat og halad apan aron lamang kawkawon i-corrupt ang mao nga kwarta sa puntil nga iyang gikuptan. Mamalandong kita ug atong ipadayon nining Semana Santa ang atong pagpamalandong sa mga pag-antos sa atong Ginoo dinha didto padulong sa Jerusalem, didto din siya hatagan, unya dakpon, unya siya taralon, unya ibutang sa bato, ibutang siya, ilapdosan siya sa mga maidlot nga mga gapus, sa mga latoson siya sa mga bumbil nga anaa ang mga kasakitan. Atong pamalandungan kung giunsa nato pagdawat ang ato nga mga problema sa kinabuhi nga sama sa atong Ginoo, gihangop ba ni nato tungod kay kita sayod nga ang Ginoo dili mo biya kanato. Igsuon ang mayong balita nga mawang pulong ni Hesus ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an.
Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa tong Ginoo. Sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Igsuon, hinaut-unta nga nining Semana Santa, ato gayod nga pamalandungan ang mga kasakit sa tong Ginoo sa iyang paglakaw padulong sa Jerusalem, ang pagdawat niya sa krus, ang iyang pagpasan sa krus, ang iyang pagkatumba tungod sa mga sala, ug unya didto sa tilan, didto sa krus din siya gilansang. Ang Ginoo sa kanunay magauban unta kanato. Kini ang inyo nga magbalantay sa pagtuo sa Arsobispo Martin Sarmiento Humuad. Mingon kanatong tanan, padayon kita sa pagpamalandong ug atong gayod nga hinumduman nga ang tao nga maginulsol sa iyang mga sala, panalanginan sa Ginoo ug hatagan aron ang ato nga yuta panalanginan ug atong madimdim ang madagayaon nga panalangin sa Dios. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.